guys, nami karon sa mysterious mga insect kay magmukbang mi diri. Ya kung kinsa to nakarelate aning mga pagkauna, palay kog like and subscribe, follow. Morning inani kung balon sa una sa eskwela ko elementary sa bukid. Gusto ni mamagdahon ang amuang sudan ug kanon. Butangan dayon ni siya og buwad sa lawom. Akong ukban guys ha, panalami king pagkaon ba. Napali siya chorizo pa kape no. Awa guys ha. Dahon ni guys, lami kini guys oh. Buwad, chorizo. Mo ni siya. Dayon napami ginamos guys. Ginamos dahang sili. Tangapin na tong sili guys. Unsaon pagkaon ba? Lami ani oy. Kita mo tignan. Kita di ganaan ang putighan sili oh. Ginamos, limonsito. Oh, kita kana limonsito. Limonsito na ha. Oh. Sugod kong kaon guys. Hindi, mga nyo guys. Sayos kabuntago ni, lami kini pagkaon na to ani ron. Kay ma-feel ginato ang pagkaon sa mga pobre ba. Pinubri man nga kaon. Kisa to nakahinumdum man ni sa una. Muna yung pagkaon sa bukid, pinubri. Moro gani pinubri sa mga god, ginamos, bulad, chorizo, moro medali ito mabuntag pagkaon. Di ba guys? Yun ani ra kasimple ang atong kinabuhi. Yun ani ra kasimple. Sugdan na kong kaon guys. Kung unsa na feel na ko ang kalami ug kahanghang sa sili o kini mga ako mga lamas na pay mga kanang daghang kayong lamas oh. Napok ko yung ni kanang sili, inamos ug luya, kamatis, natanan. Siguro kaon guys. Una ko paksit ng chorizo. Alam niya eh. Alam. Sili. Namos. Ito. Buwan pa. Buwan. Ugnap sili. Motes. Alam nga. Kuya, ang bagay itong baba. Kakakaan. Malburanas putaan ni. Bye. Okay ra. Okay kayo? Ito nga manghang. Ito. Agas rin. Ini guys. Ganihutan guys. Yan. Ang gugunahan ko makausili ng tibok guys. Sili. Diba? Pakso iso. Ginamos. Buwad na yun. Natanan. Ano nga ito? Kami itong tukang beb. Masaya nga. Kaya mo na. Tubig lang. Guys. Kano silip lang ito eh. Mapapagahin ko yung silip sa buntag kaon. Wow. Kaon tayo. Puntang hunyo. Saro. Guys. Kung kamo kaon na kong mga pagkaon. Amin na ako. Magbalik-balik man eh. Kalami man kayo mga ako ang mga pagdadre. Akong gibukbam lami kani. Chorizo. Buwan. Sambar right, lami kang buwan. Ngamos. Ngamos guys. Kom nyo yun. Untong hunyo ta. Kabay, nga ba? Phải có to con ta. Đâu rồi.
tawag niya. Malakit ang lubot ni kaya. Ang galagbida na kaling sili gam. Ikaw ba kanong ko niya? Bos kabog sili. Wow. Ini Ada. Matis. Sakto kasi luto. Sakto pas timtan chorizo. Ang bukod sakto pas giparaton. Ginaw sakto pas lamas. No, tonan. Oh. Isa ba di na mo kaon na? Napisto pa kana na mo diyo. Interior pa ni sung inchik. Wa disturbo. Awan niyo guys. Wala mo disturbo nga. Kaon dia. Ang ganda mo piknik-piknik, pwede ra mo dire. Pwede pusan yung sagbot lang, human. Kaya para malimpyo pong tanawon ba? Balik. Para makabalik sa muday. Sunod guys. Kung mo yung request, pakaon ako, kanon ako. Ay, makahilo. Diba? Sunod. Kung request nyo, follow lang mo and subscribe on like sa akong vlog, Edgar Vlog. Kanon ako na. Kapinurot to. Guys, yung parata guys. Mga buhat gid bay. Buhat gini siya guys. Ito yung parata. Pero ako rin gagawanta. Kaning buwan kapot yung parata. Mula pa ito yung halanga pod. Apa sili mo presko girl. Sili na. Kaunong ko lang sili ay. Wow. Buat jam. Patambal ba? Pwede kayo parat. Imo na sa gulon. Sili ko ng kwan. Ang buat. Oh, tambal na skin ni. Tambal skin ni. Kaon man guys, tambal skin ni. Amay mukbang man. Ba? Alam kaya. Hulot ay. Ang kanon hulot yun. Sudah pag gamay bilin. Pati halanga. Pati halanga guys. Grabe yun. Pila kabuk sili 20. 20 pula kabuk sili kung kaon bay. Pati halanga. Lamias kung kaon probiya guys. Dahon ko ng saging god. Suwayin niyo guys, dahon sa saging. Pustan yung kanon, bisigo pa ni sudan. Humot kay na ko abli oy. Kasuway ka na bay? Oo. Kanang daw saging semua amo nang gamit kay tus semua sa una sa bukid. Kay manguha dai mig daw saging nagkasusbuntag. Putos ng mama sa among balon. Ya, sinduloy pa to kamuti. Kasuway sinduloy kamuti bay wa. Wa. Sinduloy. Amo na nga naon, lukuton. Human, mo na isod mama diri sa daw saging. Aw. Inag-ables ko lang, noy. Ibog ito ng mga classmate ako. Lami ko nung kaya kong kaon. Para nila. Pero para nako, sira. Anad na tayo. Ano na binubre. Lami kayo, oy. Lami aman. Suway mo na, oh. Mag-picnic mo. Kaon mo na, inana, pagi. Lubngin yung sudanan yung balon niya, putangin daw saging, humot kay na oy. Grabe kumot na. Way ka kumpara ana. Bisag kana pang kanta diha nga. Way makakumpara. Puti galanga ni ko gibuhat. Abay sila oh. Ano ka ko sila? Na?
Una.